LGU Samal moapila nga mabalik na sa MGCQ karong Marso aron maka-operate na ang turismo sa isla. Anang report ni John D. Esteban. Miapila ang Samal Island nga unta mabutang sa Modified General Community Quarantine ang isla aron maka-operate na og balik ang mga tourism establishment. Gipailawon pa sa GCQ ang Samal hangtod Pebrero 28. Ubos sa maong klasifikasyon, bawal ang tourism ug leisure activities. Unfortunately, nigawas tong bagong classification for the month of February. Nigawas man siya. So, I guess nawala na tong amo ang appeal. But we will appeal again, no, for the tourism situation in Samal. Sumala sa City Investment and Tourism Office nga dako na kaayo ang lugi sa isla tungod sa epekto sa COVID-19 pandemic. Niadtong 2019, miabot sa kapin milyon ang tourist arrival sa Samal Island. Sa 2020, diin nagka-COVID-19 pandemic, miubos kini ngadto sa 153,000 ang tourist arrival. Busa ilang gihangyo nga unta makabalik na og operate ang ilahang tourism establishments. Ilabi pa nga sa turismo ang naghatag og dakong bahin sa ilahang local income. Ang economic driver sa Samal Mangyud is tourism. So we need to open our tourism destination so that we can recover. Plano sa LGU nga tugutan ang mga resorts nga mag-hold og pipila ka events sama sa bunyag ug kasal. Isa sa mga ginatan-aw namo is mag-submit sila, no, og mga negative na antigen test. Isa na sa ginatan-aw nato para lang ma-justify ang ato ang tourism activities under GCQ, kasi it's very clear under GCQ na no tourism, no leisure activities. So, careful po mi ana. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.